Ako si Leia, ginaingon, samtang sayo pa, suhituha una ang imong gikarelasyon aron dili ka magmahay kung moabot ang panahon nga kamukaslon. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kutasa na bayag sa kaining hagdanana. Uy, nganong kataas sa building, wa jud pahimuis nag-iyag elevator. Pas, Lia! Pas! Inaya ni mo sa kasagdanan. Ay, maliit yun ka! Kutas na kaayo, oy, kapoy baya. Una lang ko ni mo. Una na lang, baya ka. Sige, bye! Struggle, jud ka din ako kada buntag, uy. Kagahi ba si mong Tagay. pagtak, Lia? Hinayasad pa, uy. Nigahi na kay kada adlaw kung musa ka kanaog sa taas nga hagdanan paingon sa among opisina. Imagine na pa ha, 4th floor ka ha, mi. Mag-elevator na ka. Why elevator ang maong building, mauna? Unsa? Uy, nga ano ko taon? Neil, kinsa tong mga lalaki nga bagong nikawas gikan sa office ni manager? Tag-iya to sa building atong balinan. Ug may elevator kuno dito. Wow! Ug naata sa 4th floor gagihapon. Unsa? Wala kanindot ko. Bastang ni Duda. Mamalhi na di ay ta? Miss, dugay pang muto nga si manager? Mura kay may meeting pa man siya. Sige, please lang kong sulti nga din ako. Balik lang ko tomorrow. Okay, sir. Aaron Abrinica ko, miss. Leia Liamedo. Ni PM siya na ako. Kasi mo na ba nga kilig ka mag-ayo, Lia? Pa, nakita na gid ako si Mr. Right, pa. Dili ka na si Mr. Leaf, anak? Grabihang papa, Be ready tomorrow, mag-lunch date ta, Miss Beautiful. Ay, kanindot! Nag-lunch date ako ba si Aaron, ma, pa? Day, Aaron ko no. Si Aaron lagi. Saingan, Aaron. Yes, ma, pa. Si Aaron ang akong Mr. Right. Okay ka lang din Miss Beautiful? Okay ra, Aaron. Uy. Pero ano lang kung sang pita og Miss Beautiful kay awkward kay pamatiuin. Okay, Miss Maanyang. Aha. Order na, Lia. Gutom na ko. Okay. Ang asa imong ganahan, Aaron? Ikaw? Ako? Ay! Gikilig siya kong maaya ganina, Neil! As in! Oh! Ay, unag sakay sa elevator. Huh?
Leah, aron makanaog na taoy kay annoying kay ka. Annoying kay na imong kilig-kilig ron diha. Nagsilos ko. Che! Ni, hoy! Sure, Daniel, oy! Le, dawatan yung sing-sing. Oh. Will you marry me? Aaron, Tugod ako. Will you marry me? yes, Aaron. I will marry you. Wow. Aaron! Aaron! Magpakasal ka ni Aaron, anak. Suwito ka na ba niya, Leah? Mapa, para na ako. Di naman tingali nga suhituhon ko pa siya kay I feel in love with Aaron. Anak, wa pa'y tuig nga nakarelasyon mong duha. Di day mo masugot nga magminyo ko, Mapa. Musugot man. Kunya, Ikaw lang ni, nagpahimang no ni mo. Ikabis mama ni mo. Mapa, ay mo Sulman. kabalaka. Parehas mi ni Aaron nga in love sa usag-usa. Hello, Aaron. Nakasagawa sa mong office? Sige. Magawas na ko. Bye, Aaron. Neil, muuna lang ko nimo ha. Salig lang kay kaslunon na. Mamiya na nako. Wa na ko'y kuyo kada sakay sa elevator. Sorry, Neil. Pangita na lang sa dog imong Miss Right, okay? Ikaw nga akong nakita nga Miss Right, Leah. Ha? Sure di, uy. Minyuuno na ko, ha? Pag face mask man, Le. Pagdali. Nga naman, Aaron. Basta kay pagsulubog face mask. Ha? Pagdali ba? Nga naman, uy. Maglisod ko kinhawa ng face mask. Bahala ka, oy. Ay, ako ba, ha? Nga di ay? Pow! Yaks! Ew! Kabaho! Hindi ka pagsulubog face mask. Shucks! Kabaho! Bahin ko kag-uod. No! Aaron! Bakit pa ko? Para utot, ma-discourage na ka. Hala no. Lain ko ni lain ko kung mo na ma-discourage siya. Mo ba? Di na ko ganahan ni Aaron, Gyud. Huh? Di na ko ganahan mo pakasal niya. O, unsa? Di ba din yung natukasal? Oh, Aaron. Pero, ano mo taong sabi-saan ako di mo? Huy, gawas sa tong husband to be ni mo. Oh. Ganiyara to dito nagpaabot ni mo. Ay. Di na mo ko ganahan niya, Neil. Ha? Gawas sabi, please. Ina nga ni uli na ko. Aw, kung hatagan ko ni mo katungod nga maoy ipuli sa iyang dapit, bisag ugma dayon, pakaslan ti kaliya. Oh, Yun saman. Gawason ako kay akong balibaran na yon. Tubag ako, Lia. Di ko makatuo. Sa usa lang kapag pamilok, nahimo na ti kang asawa, Lia.
Kumaugid ang Ginoo no. Sa kadugan na natong Nagkaoban sa office, kita gida ang magkadayon, Neil. mo na gitawag og destiny. Yes. You are my destiny. Grabe ka standard sa ng kanta. Uy, way lain. Mangita tag bago. Unsa man? Nay bago ron ay. Wa Unsa na may man? mga bisita. Tana. Adto ta magsing along sa kwarto. Maghimo na tag baby boy. Baby girl. Baby boy lang. Baby Kay girl. ganahan ko nga doon ako'y junior. Baby girl. Oh. Ganahan ko, kung sa isulob na ko, mo sa isulob sa atong anak. Whatever! Slowly bitaw ni, but surely. Oh, Leah. Leah. Oh, Leah. Oh, Ito! Ayang! Snail! wala ko mapag... Plastic ang iron! Galayan ni mong Sorry. Kanina ka mo kung naglain ang kuntian ko. Matuwa na ko mapugni. Pas ka malapasan kung kaon ba. Maglain din ang kuntian. Oh, sorry kaya. Kay baw pa lang ko nga parehas mong Aaron. Kay baw pa lang ka na discourage kong Aaron. Tungod Oh. kinangutot siya soon sa elevator. Kunya karon nag-sex na nangutot sa ka. Di na ko nimo. Ay, paghila. Uy, para otot mo hila ka. Di lagi ko ganahan sa lalaki nga mangutot sa akong atubangan. Bati as in, bati as in, bati. Paita. Trato. Ay, nga nung bati naman ang nemo. Bati ka! Natanawa. Wala ka bati mo ba? Ay, abi pa lang nilang mama o papa ni mo nga giaway. Tiga. Ay, gusto na. Tiwason tani. Tiwason tani.